Ya kung katugon mo, katugra. Pukawon ra mo nako inig kahuman. Brad, sister, nahuman na. Or kantahan mo na mo og pahulay nga dayon ihatag kaniya. Og ang kahayag nga way bitaw. Una, before ko mo paambit sa nindot kayo, kinaswertihan mo karong adlaw. Yan man, labaw pas nakadaog mo gluto karon. Amen. Inay mong tapad be, labaw pas nakadaog kag luto. Akong silingan, nakadaog og swertres, pagkadaog nag-swertres, perti ng panabi. Tibuok silingan, nag-celebrate. Sa dihang nakadaog sa swertres. Paguli sa ilaha, wala na'y kwarta. Kung mudaog siya sa swertres, tibuok silingan, mag-celebrate. Nagmapilde, siya rang usa mag-celebrate. Inuktok. Unang nga, karon kinahanglan ta mag-celebrate despite sa pandemya. Ngano man labaw pas nakadaog tagluto karon. Ngano? Di mo mangutanag ngano? Tungod kay nakadungog kita sa pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo matud pa ni Kristo mahanaw ang langit ug yuta. Apan ang akong mga pulong dili gayod mahanaw. Wow. Ya kumusta man ang atong Biblia karon? Bandre, nanimahong ok-ok. Bandre, nanimahong suok. Nga naman, kung mag-BEC na ta, no, cluster meeting na ta, sister, no, maupay iukab sa Biblia. No. Unya, mingon na ang ilang cluster leader, karon kay nahuman na pagbasa ang Ebanghelyo. Ani na ta sa tandog-tandog. No? Ikaw, sister, may una, asa man ka na tandog? Ningon po itong usa, pitok-pitok ang mata. No. Sister, ko'y nasabtas Ebanghelyo. No. Pasa ko, ter. Ay, ikaw, Brad, ikaw naman usay laki dire. Ikaw ipaambit. Ningon po niya, pitok-pitok na pong mata. Pasa ko, ter. No. Ikaw lay share, ter. Ikaw bitay formator na mo, ter. No. Ikaw na lay share diha, no. Ingon po lang formator. Wasyo ko kasabot aning Ebanghelyo na to ron. No? So, pasa ta. No? Nahuman natong sharing. Ani na ta sa atong other matter. Hoy, sikuan ba? Nakibaw kas balita. Ako rin naibaw. Naibaw rin isag ka. Ay, ato-ato rin na ha. Na? Kung libak gani, dili ta mo pas. Pero pulong sa Ginoo, pasa ta. No. Karon hapuna, no. Yauhag tas Ginoo nga mo focus sa iya pulong, dili pulong sa tao. Kaya kasaganan nato mo nang miserable ang atong adlaw. Miserable ang atong buntag. Tungod kay naa si mong utok ug si mong kasing-kasing ang pulong sa imong silingan. Ang pulong sa imong asawa. Ang pulong sa imong bana. Pulong sa tao. Pero kung ang pulong day sa Ginoo, maipahari na to sa tuhunahon na kasing-kasing. No? Diba nini? Adunay kalinaw, taliwala sa kayagaw. Adunay pagsabot, taliwala sa kagubot. Adunay kalumo, taliwala sa kasuko. Amen. God is good. All the time. Oh, narambol na. Sang dilang nagpasabot na nga mga hinog na mos panahon. Dili tigo nga hinog sa panahon. God is good. God is good. Lupig jud tas mga pinangga natong dili katoliko. Basta mingon gani sila with feelings jud, no? Labi na mo kanta sila. Hallelujah, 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 Lord, no? Hallelujah, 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 Lord. Ang mga katoliko, nangaluya, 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 Lord. Oh. Nangaluya, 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 Lord. God is good. No, iya ka po. All the time. Atong pakpakan ang Ginoo.
Unyang pulong sa atong Ginoo karon ngadto sa atong mahal nga inahan, si Birhen Maria. Ningon siya, why imposible sa Dios? Unsa gingon sa anghel ngadto ni Maria? Tubag. Why imposible sa Dios? Usa sa mga konkreto niini mismo ang ebanghelyo karon. Atong gibasa. Imagine ka si Maria nga wa hilabte mabuntis. Hoy, naabay tagalubok dinhi karon nga nabuntis nga wa hilabte. Tubag. Naawa. Imposible, posible. Why imposible sa Ginoo? Atong pakpakan ang Ginoo. Imagine ka, wa hilabte nabuntis. Si Maria ray nakahimo niya na. Pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo nga iyang nadawat gikan sa ato Ginoo. Busay na imong tapad. Kung doon na ba kay problema? Imposible na. Na why? Imposible sa Ginoo. Inay imong tapad, grabe? Social distancing. Ina lang, why imposible sa Ginoo? No? Atong pakpakan ang Ginoo. Ang ikaduha nga gipadayag sa ebanghelyo nga way imposible si Santa Isabel. Pilay edad ni Santa Isabel nagsungkod na 80 anyos na. Mangutana ko ninyo, do na ba dinhi sa lubok ng anak 80 anyos? Tubag! Imposible, posible. Imagine ka? Wa gani manganak si Santa Isabel 15, 40, 50, nanganak siya sa 80 anyos. Pastilang, tikiya. Kini nga kamatuuran, mga pinangga, nga mga kaigsuunan, mauni magpabukal, magpadilaab, magpabaga sa atong pagtuo ngadto sa Ginoo. Ngano? Naluyar kita tungod sa pandemya. Naluya kita tungod sa mga bagyo. Naluya kita tungod sa mga baha, sa mga pagsulay nga niabot sa atong kinabuhi. Pero ang ebanghelyo sa to Ginoo karon ingon, why imposible sa Ginoo? Is it amazing? Is it surprising? Atong pakpakan ang ato Ginoo. Unsa man ang imong problema karon? Imong balatian? Ina, kung dunay hunas, dunay taob. Lunlun ba hunas ang dagat? Tubag! Dunay taob sa kahupayan. Taob sa mga grasya nga ipabuhagay sa Dios sa tagsa-tagsa nato ka pamilya. Why imposible sa Ginoo? Akong brother-in-law, no, believe lang kay ko niya, kay determinado kay ba? One time, kay magpataas siya granggo, kay siman man siya. Nag-exam siya. Pag-exam niya, ingon siya nako, Padre, iampo ko na makapasar. Pag human sa exam, Brad, kumustang exam? Pasar ka, Brad? Nangutkot sa bisag di katol. Sa Padre, bagsak. Sa nilang Brad, padayon, ayaw hunong. Pila istorya sunod na pod, higayon, duhang exam niya. Nagpaampo na pod. Padre, iampo na sa ko. Yan naman, mo exam na sa ko. Good luck, Brad. Pag human sa exam, tagnaan ninyo. Musta, Brad? Nangutkot ka po so. Nangutkot bang ka, Brad? Bagsak, Father. Ikatulong higayon, nagpaampo na po siya. Padre, yampo na sa ko. Asan po ka? May exam na saan. Human sa exam, tagnaan ninyo. Nangutkot ka po sa ulo. Musta, Brad? Ningon siya, bagsak gapon pa rin. Pag ikaw pat, niya gayon, nagpaampo gapon siya.
Human sa exam. Tagnaan ninyo. Nangutkot gihapon. Bagsak gihapon padre. Ikalibang higayon. Nagpaampo na pud siya. Padre, ampo ko. Human sa exam. Tagnaan ninyo. Ha? Tagnaan ninyo. Nangutkot gihapon. Ikaw no, higayon. Nagpaampo na po siya. No? Kaya iyang prinsipyo, morning nasuwat sa Biblia, why imposible sa Ginoo. Human sa exam, tagnaan ninyo sa inaytabo. Ha? Very good, nakapasar na siya. Umingon siya nako, Padre, kay bawo ba ka? Pila akong score? 100. Wow, kisa gudi mga 100 ana. Why imposible sa Ginoo sa mga tao nga dunay determinasyon. No retreat, no surrender. Amen. Atong pakpakan ang Ginoo. Kita nga niya dinhi karon, ayaw mughunong. O nang nindot kayo ang atong parokya karon. Ngano? Si Father Aljan o mga kaparian nihalad kaninyo sa sakramento sa pasiguli. O nang ayaw mong uli, kung dili mo kahapit dito, nga naman, kinanindutan ng sakramento sa pagpangumpisal. Si Blessed Carlo Acotes, kuya to. Itong bagong na blessed ba? Nakadungog mo aron? Si Blessed Carlo Acotes, every week, mangumpisal to siya. Yan naman, iyang nahibawan kung unsa kanindot ting sakramento ha. Yakin sa manrong di tigpangumpisal be. Hoy. Ang di pa tigpangumpisal, una, driver sa pare. Hoy. Kanang di mangumpisal mo ng driver sa pare, labandira sa pare, kusinira sa pare. O mga lay minister. Nalingaw ko ba kay dito sa mua, sa Loon, dito mo ko na-assign. Ang mga minister ito, di mangumpisal. Nako. So, kaila lagi me. So, nagpakyaw sila multicab. No? Padung sila dito sa cathedral. Nagabot nila sa cathedral, taghan kayong tao. Naglinya, nangumpisal. Yan, nung nabot sila sa cathedral, nilikay sa kuwa. No? Unya, kaya di man makita ang pare, kaya doon na may linya silang tanan dito. Pag dol-dool na, no? Kisa dyan yung paria, no? Thrilling kayo. Ana-ana na sila, no? Kisa dyan, hindi man maklaro, no? Pag abot na nila, nakabantay na sila, hoy, si Father Darwin man no? About face, no? Marisi. Pero ang confession ay doon ay seal of confession. Dili na ipanabi sa pare ang inyong mga sa. Siguro mingon mo, Padre, abini mo, balik-balik raman akong sa. Mas maayo pa, Padre, dili nako mangumpisal. Pila nakakatuig, wa ta kakumpisal. Imong gisayangan ang grasya sa Dios. Kaming mga pari, waman may kahatag ninyo, pero labaw pa sa material nga blessing ang inyong madawat kung moduol kita sa sakramento. Kay daghan ka natong mga Katoliko karon nga sigig kalawat, sige pog pangawat. Hoy. Daghan Katoliko nato karon, sigig kalawat, sige pog panipat. Si kalawat pero way kumpisal-kumpisal. Kung imong basahon, ang sulat ni San Pablo sa unang Korinto 11:27 ngadto 30. Ningon siya, kung mukaon ka sa lawas sa dugo og dugo ni Kristo, nga wa magsusi sa imong konsensya. Imong gipasipalahan ang lawas og dugo ni Kristo. Wa nimo ilha ang kabalaan niini. Og tungod niini, ningon si San Pablo, daghan ang nangaluya kaninyo.
Og tungod nini, daghan ang nagmasakiton diha sa inyong pundok. Sa day buhaton na to, go to the sacrament of confession. Abi nyo, murag kamura siguro rin sa kuan ako nabantayan nga nagpapakumpisal. Atong pakpakan, atong kaparian, dinhi sa atong parokya. Ila yung nasabtan ba? Kung unsay panginahanglanon sa katawhan, espirituhanon niya kagutom. Ila mong pagabot busugon. Wow! Is it amazing? Is it surprising? Atong pakpakan ang Ginoo. Nanay mingon, balik-balik raman niya kung sala, Padre. Mas maayo pa nga dili nako mo kumpisal. Tarong ba na nga panghuna-huna? Ug mao man na ang gigunitan sa daghan kay mga Katoliko karon. Tungod kay ang mga Katoliko gamay kay kahibalo sa atong pagtuo. Tinuod dili. Daghan kanato karon nga niya din ni karon. Gani mga liminister pa, gani mga active pa sa simbahan, pero tuad duol sa mga albularyo. Tinuod dili. Tinuod na. Ang pagduol nining mga klasiha nga mananambal mo ni pagpadayag sa kakulang, sa kahibalo, sa atong pagtuo. Ano mo duol man mo sa albularyo nga naa may sakramento? Nakaminusta ni Kristo. Kinsa may nagtukod sa sakramento? Kinsa? Hoy! Si Kristo! Di na nato makita si Kristo. Pero atong madawat ang grasya sa healing ug pagkaayo pinaagi sa sakramento. Muning tulo, sacrament of confession, anointing of the sick, and then reception of the Holy Eucharist. Kanang tulo, unsay tawag ana? Sacrament of healing. Kung gusto kang maayo, duol sa sakramento. Kanus aman mo manoon sa sakramento. Panahon nga nagtinga na. Tinoo dili. Di nakatingog kung dato ka, no? Doon tay family doctor. Tinoo dili. Kinsay una natong duulon kung masakita, kung dato mo, ang doktor. Dili sayop mo dulog doktor. Ang sayop nga duulan ninyo, kwak doktor. Hoy! Ayaw mo duol og kwak doktor. Ngano? Di mo mungutana? Ang nagpaluyon ni mga tawhana dili Espiritu Santo. Espiritu tonto. Hoy! Padre ay paging anak, Padre, judgmental kay ka. Mao na akong kasinatian. Og mausad na'y official teaching sa simbahan. Kung doon na may mga kaliwatan nga mga orasyonan, mga anting-antingan, no, mga kaliwat ug tambalan, you must renounce it. Ano, Padre? Naka-ebidensya? Kaya nadagharan. Human sa kuntok, doon ako, taga-dawis. Padre! Ayaw, pagingon na, Padre. Kaya akong lular ba, Padre? Di rin namatay na ako. Siya may mag-iitang tambalan. Din sa dawis, Padre. Padre, kibaw ka? Si San Vicente Ferrer, ang among patron. Namingon ka? Nga espiritu tonto? Saagog ka? Daghan kisag gitambalan? Daghang nangaayo niya? Yung anong ingumang yunaon nga iya na sa espiritu tonto. Ako saginan, iya na sa espiritu tuntunay. Di na mausap. Nanay, yun ani mong gurinay. Wa na ninyo i-promote ang sakramento, ang inyo ng kaugalingong healing. Di nakikupitin siya mo sa Ginoo. Hoy! Ang tinuod nga nagsunod ni Kristo, i-promote si Kristo. Dili ang atong kaugalingong debosyon. Ang kang Kristo nga sakrament. Hoy!
Papa mo kasabot, nagpitok-pitok pang mata. Ano lang kasabot mo ni kahuman karon, no? Ano itabo, yung sa nga, dili kumutuo, di mo ba diray? Daghan na tubangan si Lola. Daghan siyang na-save niya mga masakiton. Yan, nag-bless man ko mga sacramentals. Olive oil, water, salt, nag-bless ko. Pag human ako blessing, kaya humastok na ko, yang giinom ang holy, pag uli niya, yang giinom gamay ang holy and exercise oil. O dito na nahibawan nga walking possess ang mao nga babae, katekista. O ni-chat nako among demonyo nga naa siyang lula nga nitapon niya, nagpa-asip lang ni San Vicente Ferrer. No? Gigamit lang si San Vicente Ferrer, wa siya gamita, pero gigamit niya ang santos nga si San Vicente Ferrer. Ang demonyo deceived her grandmother, ang iyang lula, gideceive sa demonyo. Grabe, no? Giingnan ko, mo ni na-discoveryan ako. Ang mga demonyo di ay mo gamit na po Facebook. Pagkagabiin niya na, alas 12 nga to, alas 3, ni chat nako. Ang espiritu gamit ang lawas kay walking possess siya. Kung saan ang walking possess, Padre? Mo na yung mga tao nga kay bao, nga gisaniba na. No? Og daghan kay na karon, no? Ako manghadlok mo na kamaturan. Og niya ako din ni karon aron maliberata sa espiritu tonto. Amen. Ang makaliberate ka ng kumpisal das kilid. No? Powerful kay na. Anay tabo mga kaigsunan ni chat siya sa kuha mingon ako, Darwin! Ayaw nagbalik diri sa among parokya. Kibaw ka ba? Daghan kay mi sa iyang lawas. Mga kalagmi. Nahasing lawas. Imo ming gitorture. Naka-torture ka tong holy and exercise oil ngayong giinom. Just imagine how powerful we are. The church. Pagkabuntag, alas 5, ni-chat na po nako. Naulian na. Padre, wa ko kibaw. Unsa ang akong gipangyaw-yaw o gipang-chat nimo sa ganinang kadlawon. Yung ko niyang, mo na akong gingon ni mo nanay. Nga ang imong lula, ang iyang abyan, espiritu tunto. Gigamit lang ang ngan sa santo. Dali, ari sa loon. Pag himo na to sa prayer of deliverance, sa exorcism, parting while done niya. Dito na ni sulti na ang espiritu tunto nga naa sa ila family. Nga ni torture niya o sa tibuok nilang relative. Deception of Satan. Ningon na ang mga espiritu, inigbutang nako sa cross, Edit! Edit! Daghan me, nganong ni anhi kang Darwin. So na mag-father, nandara. Mao na nag-chat nako ganinang buntag. Daghan me din he. Amo na siya, ang iyang pamilya, amo na. Nganong nang hilabot man ka. Gingnan ko. O gikasab-an niya katong maong poses. Gingnan bitaw ta ka nga dili mo anhi din he. Well documented na, natay record ana. Video. Pero ingos bishop ayaw ipakita, no. Unang hantod karon hindi ko mapakita ninyo. Sa una, sa mga talk na ko ako ipakita, no. Kay kinahanglan man jud mo mura mo Tomas. To see is to believe. Mo na si Tomas, no. Og ningon si maong pasyente nato, ningon siya nga, Padre, tinuod ay ang imong gisulti. Ako sige nandili man ako nagsulti ni ana. Ang simbahan man, no? Don't go to faith healers. Bisan pag nagdanag mga santos, bisan pag ang devotion ni ana, mga anghel sa langit. Bisan pang devotion nila, Mama Mary, don't go there. Uy, lahi naman mong tinanawan ako. Bahala mo. Daghan siguro ninyo din hinay habak. Uy,
Daghan siguro ninyo dinhi na habak. Na ay cross, napadyo'y habak. Nga no, kung dili mo ipikto ang cross, dunay reserba. Mo ni mga Katoliko nga kuwang kay kahibalo. Nya kung kuwang imong kahibalo, kuwang sa imong pagtuo. Mao nang mo resulta nagtuo. Hoy. Daghan kay tagtuo din eh. Panahon sa kasal. Hala. Nya pader wa po'y mawa kumutuo ta. Masay kasagaran yung rason? Wa po'y mawa kumutuo ta. No. Way mawa kumutuo ta. Dako kay dawa. Nga naman, lingon ang Ginoo, higugmaa ko ninyo sa tibuok ninyong kasing-kasing. Unsay higugma na tos Ginoo? Tibuok! Dili tipaka. Kung nituo kas imong tuo-tuo, unya nituo po kag Ginoo, dili na tibuok. Hoy. Yamingon po mawa, lagi mawa, kumutuo ta. Ang mga gahig kini mang naa sa simbahan. Hoy! Nabi na ng mga hinog sa panahon! Na sila'y kaugalingong pagtulunan. O sa gisulti ni Kristo, basahan ninyo ang Mateo Kapitulo 15, versikulo 6. Ningon ang atong Ginoo kini mga tawhana. Ilang gitudlo ang pagtulunan niya, kabilin-bilin, gika silang katigulangan. Wala na nila itudlo ang sugo o pagtulunan sa Ginoo. Tinuod kayo. O kini mga tawhanan nagdaig kanako sa pulong lamang apan ang ilang kasing-kasing halayo sa ako. Lahi naman mong tinanawan ako. No? Yanong kinahanglan nga atong i-renounce ang tanan. Tungod kay makakontaminate kini sa atong spiritual life. Makahugaw. Ganta mo analogy. Maingon mo na ako, Padre, giuhaw mi, Padre. Gusto mi mo inom. Nanikuha kong baso. Naunaan yung baso ni. No? Nya pagkuha na ko sa baso, ako kabantay ang baso, dunay gamay nga plema, ni pilit, sulod sa baso. Gamay nga plema. Kamu rin nakakita. Ako kakita. Akong gisudlag tubig, ang baso, inyong nakita ang baso, samtang nisud ang tubig, naglangoy-langoy, ang plema, gamay nga hukaw. Uhaw mo kayo mo! Badray, paimnan ako. Akong gitunol ang baso. Pangutana, mo inom mo dili. Hoy! Mo inom mo dili. Mo inom mo dili. Nganong di man mo inom? Gamay raman ng plema. Way mawa kung mo inom mo ano. Way mawa, no? In like manner, kanang inyong tuo-tuo gamay ra tuod. Pero makakontaminate sa atong pagtuo. Amen. Nasabtan? Hoy. Nasabtan ba? No? Atong pagpakan ang Ginoo. Ang uban nga tuo mingon sila. Nga dunay namatay des pikas, no? Yan apoy namatay des pikas, ayaw mog tabok. Kay kung mutabok mo, magkatay-katay. Nya kaming pare, tabok-tabok man lagi me. No? Ha? Ayan na magtuo-tuo. Na nang mini nga pagtuo. Kay daghan, kay tagtuo-tuo karon. Tinoo dili. Baliha ko nun yung basa ang tuo-tuo. Unsay mabasa ninyo? Kusga. Uto-uto. Gusto ang ato Ginoo nga ipalambo nato ang atong pagtuo dili ang atong tuo-tuo. Yanong grabe man ang tuo nato karon tungod sa kakulang sa kahibalo. Oseas chapter 6 verse 6 singon si propeta Oseas, nangasalaag ang akong katawhan tungod sa kakulang
sa kahibalo. Pinaagi ni atong Advent recollection, madugangan ang atong kahibalo. Unya ni hangyo ko ninyo, na doon na tayo page sa Facebook, punto per punto, everyday, halos everyday may mag-upload, nya mag-live sa ta, Worldwide Catholic Bible Study. Nya ako nang gihimo, nya nagtagalog ko dito, bisag lisod kay Tagalog, no? Alang sa to mga igsuon, nga ma-educate na to. Kay wa man tay TV station, lupig ratang Ili Soriano. Lupig lang tas mga iglesia ni Kristo. Nya tungod ng punto por punto nga page na to, then i-chat nako kay nagsunod siya kanunay. Usa siya ka elder sa Seventh-day Adventist Church. Siya mo head, usa sa mga heads sa Tibuok, Luzon. Elder, ni-resign na siya sa pagka-elder o karon December 27, mubalhin na siya sa simbahang Katoliko. Yatabangi ko ninyo, bisan lang mo like mo promote mo sa page. Nga naman, wa tay TV station. Hoy, ang Katoliko pinakadako sa tibok Pilipinas, pero why TV station? Tinoo dili. Wa pud gani tay radio station. Pero ang Iglesia ni Kristo, doon ay TV station. Doon na pa sila ay radio station. Pero ang Katoliko, wala. Wala gani gasoline station. Ay. Wanang tabangi ko ninyo. No? Wednesday until Sunday, every evening, alas 8 nga to sa alas 10, doon na tayo Worldwide Catholic Bible Study. Na-amaze ko. Kay daghan, kay mga igsuon na tong mga Pilipino, nagtanaw, nagsunod, musud sila, muapil, mu-interact sila. No? Karong gabi ipod, humandini, ato na po ko magwali dito. No? May itong theme song sa 2021, ika 500 years na to. Atong isang yaw, ang pagtuon ni Kristo. No? Atong isang yaw. Iniguli ninyo sa inyo, haon sa inyo nakatunan, isang yaw. No? Dili, yaw-yaw. Lahi ng yaw-yaw ug sangyaw, no? Matod pa ni Saint John Chrysostom. Ningon si Saint John. Kailan mong Saint John Chrysostom? Ningon siya, maluya ang akong adlaw kung dili ko makasangyaw. Kung sa gisulting Saint John, maluya ang akong adlaw kung dili ko, kusga, ang uban sad, maluya ilang adlaw kung dili maka, yaw-yaw. Pero si Saint John, maluya ang iyang adlaw kung dili makasangyaw. No? I-visit po din nyo atong YouTube channel, punto per punto gapon. No? Subscribe inyong mga apo aron maprotektahan nato sa mga sayop nga pagtulunan. Amen. Mutabang ba mo nako? Yes. No. Ya man. No. Nya pinaagi sa inyong pag-share, pag-promote, naghantang mga kalag nga mamalik sa sabakan sa simbahan nga tinukod sa ato Ginoo. Sa San Juan Kapitulo 10, versikulo 16, mingon ang atong Ginoo, daghan pa ko og mga karnero nga wala mahisakop nining turil. Buot ako nga kuhaon ko sila ubos sa usa ka magbalantay. Kinsa man ang mga karnero nga nagawas sa simbahan, mao na ang mga lain-laing pundok sa tinuhuan. Nya balik na atong kaliwat ug tambalan. Karon kay dako kay sa improvement. Mga 3 years na mong kumbati, una pa siya na completely liberated from the evil spirit. Ang pinakadugay nga pahawaon kining espiritus mga tambalan kay indwelling kayo sila. Muna nga nindot ding mapalaw man nato parang daghan tang maluwas nga mga igsuon. Ang nitabo mo ni, nagda siya daghan kay kaliwat nga tambalan, gikag dawis. Mga 30 sila kabuok,
Kay na-converted naman nato. They will enjoy the sacrament, no? They obtain peace of mind. Ano man, tanang sala nila are forgiven through the power of the sacrament. Yan perting lipayan niya. So nagdaas siya mga pamilya dito nga kaliwat og tambalan. Yan day usa, ay duha ka buk. Sa ako padre, pag anak nimo sa holy oil, nilabad ang akong o. Sa imo pong lulo tambalan or lula? Sa akong lulo padre, diri pod namatay sa ako iya kong ibilinan sa pagkamanambal padre. Mao ba? Dali, lingkod. Kaya ako kang i-deliverance. Pag deliverance, pastilan. Perting chabaw. No. Kaya mga demonyo di katago sa power, sa prayer sa atong Ginoo. Atong pakpakan ng Ginoo. Ningon siya human sa deliverance, mga igsuot sa nga padre. Sa wa pa ko ma-deliverance, kanunay bugat ang akong lawas. Di ko ganahan mo dong sa simbahan. Kay dunay magpugong sa ako No? Kung karon, kumbati pa may saya ha. Yan ang pagida nilain. Nag-react gihapon. Di katago ang demonyo. No? Kanya nakaingon ko ani nga ministry ha ba? Direct help sa Ginoo. Imong makita sa imong mga mata. Wow! Dili lang ni pagpalagpot sa kaaway nato. Nabinas, ang nahitabuan ni, usa sa iyang gina na ipangsudlan sa tanang mga espiritos tambalan. Naingon ang mga demonyo nga na siyang lawas. Kaya ko man patugaanon. In the name of Jesus of Nazareth, tell me the whole truth. Why you possess the body of, akong i-mention na nga, ningon ding demonyo, tungod dining ministry ha, na pulpog ang among plano sa tibok baryo among bungkagon, ang ilang pamilya among awayon, tinuod yun, nangagubot ang ilang pamilya. The more mo duol, ngadto sa ilaha, the more mamiserable ang inyong pamuyo. Torturon mo. Ayuhon mo kadiot. Pero ang inyong relasyon, gubon. Hoy. Pero ang Ginoo di ay, no? One time, di ay gibarang. Niduol na ko, gikan na siya mga tambalan, ang iyang mga unom na katambalan yung giduulan. Inya, aglipay siya. Ang nitabo, padre, nagkurug-kurug na siya. Noon sa mga sister, padre, ako kasabot sa kong lawas. Tibuok ta kong lawas, padre, adunay nagtusok nga dagom. Dito na kag doktor, sa dito ko, padre, pero why findings? Why diagnose ang doktor? Positive na, basta why findings sa doktor. Kapila namang katambalan ni mong giduulan. Sa padre, niduol ko sa usa ka tambalan, gioperahan ko padre. Giun sa mga pag-opera, itlog ray gigamit padre. Taga badlis padre 500. Usang badlis, no? Niabot naman ang badlis sa luyo, no? Nakabayad siya city meal 7,000 pesos. Human sa operation padre, gibutangan ang ako mga samad, pero ay nakita nga samad. Gibutangan ang akong mga samad padre og mga kakao. Ako singingnan sa kuwang na lang nagbahalina di ay no? Na may itlog, dunay kakao. Parang mahimong kinutil. So ang nahitabo, wag abon siya maayo. Naglukso-lukso siya mga tambalan bisan asa. Ako singingnan, niduol na ba ka sa sakramento? Wala. Padre, dili ko katoliko. Ang lipay ko. Yung kaduol na ko. No. Yung pare mo ko sa katoliko. Ato ta kaduol sa imong pare. Padre, tabangi ko. Hindi mo ko kahatag di mo sakrament. Ako mahatag rin mo is prayer of deliverance and prayer of exorcism. Sama ba, padre? Tabangi ko.
So dito siya sa kumbinto, nagabutay video ani, well documented ding maong mga case na to. Pag deliverance na to, pag akong gihatag niya is solemn exorcism, ng 1 hour, kapin ang prayer. Ibaw mo, torture siya. Perting tortura. Unya akong ipangutana nga sa demonyo, demon, tell me your real name. Mahadlok sila ng in the name of Jesus of Nazareth. Yung sa may yung, basta, baka feel game mo something, in the name of Jesus of Nazareth, yung panguros mo, hadlok sila sa cross. Kagabi ang akong cross, nabali. Gibali sa naposes. Nga naman, init kayo nila ang cross sa ato Ginoo. No? Unang kita, mangros yun ta, sa ngalan samahan, sa anak, sa Espiritu Santo, kurog ang atong kaaway, anak. Malamin ko, in the name of Jesus of Nazareth, tell me your name. Ningan siya nga, ako si Krita. Ako si Krita. Wala na siya kalibutan. Wala na siya kalibutan sa iyang ipangsulti. Ako si Krita. Nasuya ko niya. Niya si Krita di ay, ang ipangutan na kinsa na, ila din ang silingan. Nga dugay na nila, nga gikabingkel. O gana si Krita sad, mao sanay gisulti sa mga tambalan nga mao'y nagpabarang sa iyaha. Og mingon sila, nga kinijud si Krita mo'y nakaingon ining tanan, padre. Ako silang giingnan, sister, ang demonyo, sister, mo gamit og ngan, aron banggaon niya ang imong kamo nga silingan. No? Sister, sa ministry ni Kristo, dili tabanggaon, hihusahon ta ni Kristo. Muna, kung tinuod nagdili, dad-a, sa intensyon nimo sa misa, sa conversion sa imong silingan. Dili ta mag-desire o retaliation, sister. Ang ato is, kining conversion. I-offer nato ang atong pag-ampo, ang atong pagsimba, sa conversion sa mga tao. Pumunta kay Bao, kinsay naghimo ni mo ana. Ngay karon completely healed na ang maong pasyente. No? Ang tambal, holy and exercise oil, holy and exercise water, holy and exercise salt. Abi ninyo, pagbutang nako sa holy water, pastilan, kisi-kisi. Just imagine, conscious siya. Pila lang ka minuto na unconscious na siya because of the power of the prayer of deliverance. Wow! Is it amazing? Hey! Is it surprising? Dini ko nakirealize na ng ministry ha, layo ra kaayo ang mga faith healers. Layo ra kaayo ang mga binisaya. Kung mo gamit mo mga sacramentals, ug mo duol mo ni Kristo sa sacrament. Wow! Dili lang physical healing, but spiritual conversion sa tibuok natong pamilya. Mag-unsa man ang naayo ka, pero wa po kay simba. Hoy! Mag-unsa man ang nakalakaw na ka, pero wa po kay ampo-ampo. Pero diri sa ato nga ministry, nga gibilin sa tong Ginoo, kinahanglan atong ihalad ang atong kaugalingon ngadto sa iya. Unya napasaylo pa ang atong mga sala pinaagi sa sakramento sa pagpangumpisal. Nya ningon si ang maong pasyente nga nag Cristina, ingon siya nako, abi ni mong padre, gamay ra kay ko gasto. Gasolina ra gikan sa Tagbilaran padung sa Luon. Og namalit lang kog mga olive oil o mga sacramentals. Wa mo abot og 500 akong gasto, padre. Sa didto po ko slain. Imagine ka? Kada haligi 1.5? Hoy. Butangan o lubngan unya ang presyo kada haligi 1,500. Imagine ka? Nasakit pa ka, gipangwartahan pa ka. Grabe. Kinsa ba di ma-depress, anak? Kinsa ba di mawadag paglaom ni anak? Iba mo pila na to katuig ng dala, 2 katuig.
Apan karon completely healed na si Ate Cristina. Atong bakpakan ang Ginoo. Munang mingon si San Pablo sa 1 Timoteo, Kapitulo 3, versikulo 16. Way makalimod, unsa kadako ang tinago sa atong tinuhuan. Unsa to? Way makalimod, kung unsa kadako ang tinago sa atong tinuhuan. Nasubra ag tago, hasta tawa may baw. Hoy. Nasubra ag tago, no? Hasta ta mga Katoliko, wa may baw. Yan iniduol lang ko si Nanay Martina. Si Nanay Martina kuyaw kayo. Mangguwas ang mga himbis sa isda sa tibok lawas. Nya tibok niyang lawas mga igsuon na puno sa mga samad. Mangguwas ang himbis sa isda. Nya dili lang himbis sa isda mo gawas, mga itom nga bas. Maadto siya dermatologist, nya itom kay ang pad, duha ka pad niya, perting ito ba? O nya pag adto niya derma, ningon ang derma, wa kay sakit. Lali sila. Say way sakit dok. Kita kang wa na nay, di na tanawa kong panit, puro samad, dagbayng samad. Adto manggawas ang mga ud, manggawas ang mga insekto nga buhi. Nya 20 na katambalan ang iyang giduulan. Og sud sa duha ka tuig, mga igsuon, 20 na katambalan ang giduulan. Og usa ka oras ra iyang tug. Kada adlaw, perting luyahan na. Kamo be. Kung di mo katug usang adlaw, usa ra ka oras yung katug rong adlaw. Di ba? Perting luya. Nya siya. Lapas na. Pila na katuig. Way tarong tug. Niwang kay siya. Luya. Nya niadto siya sa ato office sa exorcism, ningon siya nako, padre, nianhi ko dili aron mabuhi. Nianhi ko kay pila na lang kawate. Wa ka pirma dito sa sementeryo, no? Nya hapit ako kuhaas Ginoo. Akong ginan si nanay, nay gikulam ka. Kulam gani manggawas ang mga insekto sa imong lawas og mga sama atong iyang mga himbis. Ako sa ginanay, nganong himbis may nigawas. Giapil untang isda ana. Parang libre na ang atong tinuwa. Pero ay kagool nay, you will be healed by God. Receive the sacrament of Christ. Go to confession. Anointing of the sick. And then simba kanunay nay, receive the body of Christ. Kay kana mauna na ang niayo sa mga buta. Nihatag og igdulungog sa mga bungol. Nagpalakaw sa mga bakol. Kanang imong kalawaton kun imong dungagan ang imong pagsimba. Kada simana, iya kang ayuhon. Usod lang susang simana makaigsunan. Nangawa ang samad sa tibok lawas ni Nanay Martina. O completely healed na si Nanay Martina. During sa exorcism, after sa exorcism, nisuka siya uhipan. Buhi. O after sa exorcism, ang kaigsunan, manggawas ang mga ud sa iyang panit. No? Ya si Nanay Martina karon perti ng abtika. No? Perti ng lagsika. Atong pakpakan ang atong Ginoo. Nini nga ministry, mga pinangga nga mga igsuon, we never promote ourselves, but we promote the sacrament of Christ. Ngano? Wa ta makikupitensya ni Kristo. Atong giisa si Kristo. Sa initabo sa mga tambalan, sila'y mag-bless sa oil. Napari ba rin sila? Hoy. Only the priest can bless. Dili laigo. Dili gali diakono. Pari ra. Una nga, mag-uol ko. Yan, mga tambalan dito sa loon, perting sukuan ako. Gisung ko dito. Mawad-an tag panginabuhi ni mong pariya ka. Hunong anay mong wale! Hunong! Patanon pa gani ka? Nya ingon na nion namin mo. Perting sukuas mga tambalan. Nya kung ingnan si nanay, tatay, mga tambalan dito. Tay, nay. Kada adlaw man sila mosimba. Kini mga tambalan, mga relihiyoso kayo. Kay daghan kay sila mga visions.
And they follow their vision, not the divine institution founded by Jesus Christ. Yun ani, ang mga tambalan, mga kaigsunan, na deceive sa demonyo. Maayo kayo mo deceive ang demonyo. Kung saan na to pag-ila sa deception sa demonyo. Yun ani, 90% tinuod i-present sa demonyo. 10% niya na, puro bakak. Pila to? 90% tinuod. 10% niya na, mo'y hilo. Padre, mga santos man lagi, naa sila ha. Nga magbaga demonyo ibutang, di ka mailad. 90% sakya nila ang katoliko na simbahan. Hoy, yung magrosaryo lagi, Father. No. 90% lagi. Yung mga bagambo sa simbahan, ilang sundugon, aron mailad to. Hoy, yung Padre na lagi mga mandri, Padre. Gisungkos mga madre dito. Nga ang nagtukod sa mga congregation, mga tambalan. Gisungko dito. Yung kasabaan ko. No? Nga akong ipangutana, Sister, diin mo nag-eskwela. Nga nung nituo mo mong tambalan, nga naaman sa Catechism of the Catholic Church, don't go to faith healer. Wapa ko mapare, diha na official teaching sa simbahan. Dili na ako ha, official teaching. Dili na personal opinion of Father Darwin. Uy. Ang naitabo, muna nga ilang sakyan ang atong mga ritual. Ang atong mga liturhiya. 90% tinuod. 10% niya na daghan sila gipang konsulta nga mga kalag. Nya, si spiritista mo na. Bantay mo? Di mo kabantay, anak. Kay 10% ra ang bakak. 90% puro tiniod. Daghan kaayong katoliko karon nga na-deceive sa atong kaaway. Og ato gani na mga relative, og mismo kita na-deceive niya na. Ngano? Tigduol ta nila. Tinuod dili. Dito gani may gikan, Father. Pero dili pa manawahi ang tanan. Ganta mo analogy, aron masabtan pa jud ninyo akong punto. Kung pananglitan din sa itong simbahan, naghan kay mga ilaga. Kanya mga Father Aljan, nakadisturbo na ni nato. No? Kung sa'y buhaton sa mga taga-PPC, mupalitag rakumen. Mupalitag rakumen, kay daghan na kayong ilaga. O niya, butangan na to ng mga pagkaon, das kilid-kilid. 90% ang pagkaon imong ibutang, 10% rakumen. Kaya kung puro rakumen imong ibutang, kabantay ang ilaga. Aron ma-deceive ang mga ilaga, mga kaigsunan, 90% pagkaon nga tinuod. 10% tunga-tunga niya na rakumen. Pagkakita sa mga ilaga, no? Para sila, nag-fiesta, nag-celebrate ang mga ilaga. Ngano? Tinuod nga pagkaon. 90% tinuod ang pagkaon, pero na 10% nga hilo. Huwag mo na'y paagi sa demonyo. Ang naitabo sa mga ilaga, no? Nang pitok-pitok ang mata. No? Ikantahan na sa choir og pahulay nga dayon. No? Nakuha ninyo akong punto? Ayaw na magduol. Please. Narisgo ang ato kinabuhi ug ang ato nga pamilya kung muduol ta didto. Kung doon namang gani mo'y kaliwat nga tambalan, please educate them. Let us use the sacramentals of the church. And let us promote the sacrament of Christ. Kaya naman, wa ta makikupitin siya ni Kristo. Ato nang gipromote si Kristo nga labaw pa sa inyong mga abyan. Ngano mga tambalan, dunay mga abyan. Nahibaw ba mo niya na? Hoy, dunay mga abyan ang mga tambalan. Dahil, nidoon lang ko, ningon siya na ako, Padre, doon ako'y orasyon. Saan ng orasyon ni mo, ate? Ang akong orasyon, Padre, kay Latin.
So, okay ra kung prayer of the church, ng Latin nga rosary, okay ra. Basta approved by the church. Tanawa ko no kasi mong Latin. So, kuan man ni Padre? Santa Maria. Santa Maria. No? Yang ibasa. Akong ibasa, hoy, di Santa Maria, ate, occult prayer ne. Dili ni ikas Ginoo. Sa Padre, kibaw ka, ang akong anak, dili na muli sa mua. Manang ako ni siyang gidala diri. Kaya doon na siya makita dito, Padre. Open na yung third eye. Di na siya mauli, Padre. Kaya daghan ko ng mga itom nga tao mutuok sa iya dito sa balay. Sa mo ba? So ito nang i-deliverance mong anak. O ato i-close ang third eye. And you need to receive Christ in the sacrament. Ito naman mo yung pari sa inyo ha. At ito mo pangumpisal dito. Ako lang, deliverance lang akong ihatag or exorcism. No? Nga naman, blessed kaayo ta. Nga no, na ay pare ang kadausa nato kaparokya. Ang presensya sa pare, kung imong palawman ng atong pagtuo, maunay pagpadayag sa gugma sa Ginoo. Wow! Kaya na may pare din sa lubok, dihigugma tang tanan nga ni adin karon sa Diyos sa mga Diyos, hari sa mga hari, o Ginoo sa mga Ginoo. Amen? Pakpakan na to ang Ginoo, be. Munang kitangan niya din ni karon, dili ta mamad anong paglaom. Ngano? Nagpungasi ang gugma sa Ginoo kanato. Ang gugma sa tong Ginoo matudpas mga batanon, ang gugma ko kanimo. Murag tambutso, gaaso-aso, at ang pakpakan ang Ginoo. Gaaso-aso ang gugma sa tong Ginoo natong tanan. Ug ang gugma sa tong Ginoo sama sa babay nga mubuog buhok. Di mo mungutan nagano? Ang gugma kuno sa Ginoo matudbas mga batanon sama sa babay nga mubuog buhok. Ngano? Hoy. Di mapugnan. Dili mapugnan. Ang gugma sa Ginoo sa atoa. Atong pakpakan ang Ginoo. Mao na nga duol ta sa atong kaparian. Kung dunay nagmasakiton sa inyo ha, dunay miserable sa inyo ha, ganahan na maghiko, go to the sacrament. Kano man makadawat kag spiritual strength, spiritual consolation gikan sa Ginoo. Pagkanindot unta ang atong tibok pamilya maglumba before moabot ang Pasko, muduol ta sa kumpisalan. Wow! Kanos araman mo manginanglag pare? Padre, nung naglisod na si Lola. Padre, dali na padre. No? Inig-atos pare, patay ang Lola. Pare, may pasanginan wa. May paywa mo rin si Father. Buhi, paunda si Lola. Kaya nagtuo ta nga ang sakramento sa pagkaayo, sacrament of healing, pangtiwas. Ngili na pangtiwas, pangluwas na. Dahil doon lang mo, bago lang, mga 2 months ago, taga Corillia. Ang iyang tibok lawas, sos, murag sangla. Ningon ko, nagpatanaw na kas Dr. Brad. Sa naglibog ang Dr. Padre, kay tanang tambal na, kay 2010 pa na eh. Mau ba? 2010 pa ni Padre. Sige. And duol man ka dere, you should go to your priest. Ako sige nan adto si imong pare, mangumpisal ka. Na may pare na to sa Corillia. Pangumpisal dito. Kinahanglan ang imong pagpangumpisal, nag-prepare ka. Dili ko magpakumpisal nimo karon kay napugos ra ka, no? Kinahanglan karong simanaha, mag-andam ka, muduol ka sa pare aron good confession ang imong himuon. Tingnan man, powerful kayo ang pangumpisal ka ng tinud-anay. Ang uban nato kay mangumpisal, itago-tago mang uban. Kining duha ka sa uwaw man kayo. Kini lang tulo ako isulti. Wa jud ka mapasaylo ana. Dili na siya good confession. Ang tinuod niya confession is all-embracing. Kung tinuod nga nagrepent ka, all-embracing. Tanan atong basulan. Kanus aman ang pinakanindot nimong kumpisal?
Kanang tinud-anay ba? Kana mas powerful pa na sa 1,000, mas ang good confession, matud pa sa mga exorcist, mas powerful pa na 1,000 times sa exorcism. Ang exorcism, layo na. Kanang sacrament yun, bugat pa na sa exorcism. Yan naman, it is established. It is instituted by Christ. No? Grabe ang atong simbahan, oy. Usay nahitabo niya. Hibaw mo, katulong higayon lang, nag-exercise na to siya. 95%, 95% he is healed. 95%. Ang iyang, kini na lang, ang iya na lang kuko. Murag isang laman siya. Nya karon sa una kuno, mugawas siya sila balay. Nya mag-jacket siya na siya. Hasta mag-gloves pod, hasta ya kamot. Karon mugawas na siya siyang balay, nya dili na mag-jacket. Proud na kay siya sa iyang panit. Sud lang sa tulo kay gayon nga gi-exercise and then ni-receive siya sa sacrament of healing. Tulo man ang sacrament of healing. Sa tong una, confession. Ikaduha, anointing. Katulo, ako sa gainan, Brad, pwede ba dugangan ni mo imong pagsimba? Brad, kung muduol kas albularyo, timaan na nga kay pagtuon ni Kristo. Hindi, kada adlaw di ka simba. Si Kristo na Brad. Nya karon perti ng lipaya. Yan naman, every time mag-schedule mi niya, mabugat yang tiil, ug magtakiang siya. Unang musurinder siya nga, every time nga mag-schedule mi nimo padre, mamugat akong lawas. Nya human sa exorcism, mawa na ang sakit sa iyang kalawasan. Nya karon ningon siya, gaan na kayo akong lawas padre. No? O karon 95% na-healed na siya. 95%. Atong pakpakan ang Ginoo. Mapay usang tuig. No? O ang iyang sakit is lapas nas na po katuig. Almost beyond 10 years. Wow. Grabe ang Ginoo. No? Kaya kung naibaw, good mo ana, sos, mag-una mo, duols pare, oy. Oy. Mag-una mo, mabisinis pa rin all dyan, nagkahumanan ni Ron. Huwag si Father Martin. Si Father Martin, man, apo di rin, no? Ako, classmate, no? Muna nga, kamo, nga niya din karon swerte kay mo karong hapuna. Nga naman, dili tanan na hibaw ni ini, nga kamatuura na, no? Unya, doon ako i-post sa Facebook nga pwede mo makadeliveran sa inyong mga anak. Labi na ang amahan. No? Pero, di po rin ninyo himuon, you should prepare yourself. Saan pag-prepare ito kagalingon? Go to the sacrament. Aron sa ingon ni Ana, dili lang physical healing, but conversion to the whole family members. Na tagakalapi, gidadid to, kay na isugan. Kay na isugan, no? Pero mas nindot yung makakita unta mo, no? Pero ibawalan mo ko. Bawal sa ipakita, no? So, ang nitabo, siyam, ka mga lalaki, nagpasan sa yaha. Kaya nakusgan. Unya, pag abot nila dito sa kumbento, nag-wild na. Pag naog na ko, di kasod sa pultahan, sa exorcism room. Di siya kasod. So, gawas ko, niya akong gibubuan sa holy and exorcise water. Nakatog. Kay, perti man ng isugan ng holy and exorcise water, init kaya na nila. Unya, pag human, exercise na ko, perting react, gibali na po, kaupat na mabali ang akong cross. Kay init kaya na nila. Dahil Iglesia ni Cristo, lingaw gayo. Ako lang insert ng Iglesia ni Cristo ba? Dako kayan tiyan. No? Wheelchair na. Wheelchair. By birth, Iglesia ni Cristo na siya. Nag-wheelchair siya. O niya,
Wa mo ko kay bawg mo react di ay. Ako ginan nga di ko kahatag di mog sacrament kay di mga Katoliko. Unless kung magkatoliko ka. Ang naitabo mga igsuon, pag exercise din nato, pag anak nako sa cross sa iyang lawas, perting syagit. Init! Init! Init kuno kayo ang cross. O pagsunod adlaw, iyang nadiskubrian ang cross nga akong gipang-ana sa iyang lawas, na marka ang cross sa tibuok niyang lawas. Pag ikaduhang higayon nga kami nag-deliverance sa iya ha, syagit ka pun siya sa cross. Og mingon siya, Padre, nakalakaw naman siya. Padre, nigaan akong lawas, human sa deliverance. Padre, giingnan mi sa among ministro, nya kini kunong cross, iyas demonyo. Pero Padre, nga nung giayo man ko niya. Nga nung nakatindog man ko, di ba si Kristo ramay nakapatindog? O kanang cross, mao mana si Kristo. Padre, tanawa ko, Padre. Sa imong buhaton, sa ngalan samahan, sa anak, o sa Espiritu Santo. O ang maong iglesia ni Kristo, nagpabunyag sa simbahang Katoliko. O katong aglipay, nga nalimtan ako, nga naayon na ron, nagpabunyag po. Miagi pa, mga 2 weeks ago pa. Mga bag-o niya, nga mga cases, akong isulti sa inyo ha. Nagpabunyag sad siya. Awat na siya magpabunyag kay gidawat pa nato ang ilang sacrament o baptism. Naghimo lang siya adult catechism o profession of faith. O siya karon hingpit ng sakop sa simbahang Katoliko. Amen. Napadayon ta. Asa na ta to? Asa to naputol akong storya? Ha? Asa to? Ako itong taga-Kalapi, katungkos ganyan nga tao, no? Oh. Hanay tabo, pag exercise na to, abi ninyo, dinhin ako na diskubrian sa ministry sa exorcism nga, ang demonyo dahil si Lucifer, talawan! Hoy, si Lucifer ay talawan kayo. Hadlukan kayo! Si Lucifer. Nga kung hadlukan ka, talawan ka, no? Under na kang Lucifer, no? Naa ang demonyo basta talawan ta. Abi ninyo, pag human sa deliverance, naulian siya. Ningon din siya nga, asa dita? Ganun, naabot bang ko rin lugara? Unsa na rin lugara? Ningon tong poses. Natas luon dong. O ganun, naabot ta din eh. Ganun, naabot ta din eh. O niya akong gingnan ang family, tabangi ko ninyo. Kay mo atake pang demonyo sa iya ha. Nga naman, wapasa ka kumpisal. Niya kaduha, kinahanglan ikumpisal niya tanan ang mga sa niya o ang tibuok pamilya. Mao sa himuon. They will go to the sacrament. O niya, tulong si Manarang kumbati na mo, naulian ang bata. Yano, kada adlaw ang tibuok pamilya maghimog prayer of deliverance para sa iya ha. Ang papa, ang mama, ang mga igsuon ng kahiusag, rosaryo, litany of saints, completely healed ng bata. No? Nakisa may nihimo niya to, nag-guide lang ko. O ang iyang ginikanan na ang nipadayon sa paghimo sa pagampo. Nya akong gitudlo nila unsaon ang pagampo. O mingon sila, Padre, nakahimo, dayme? So, nanuman, it is our prayer. It is a Catholic prayer. Kung sa may meaning ng Catholic prayer, para natong tanan. Excited na mo? Unsaon? Hoy. Ganahan mo magkaton? Hoy. Char. Di ba mo sa minig char? Christ has a reason. No. Ay mo kagol kay di man ako makuha ng prayer, akong i-upload, kuha na ko, i-upload. I-post na ko sa timeline unya, no? Darwin Gitganor ako ngan. Ako i-post ang prayer sa inyong, kung doon naman gani mga masakiton sa inyo ha, pwede niyo i-deliverance. Pero ang papa jud og mama mo'y labing maayo, mamuhimo. No?
Yatiman ninyo, daghan ang mamaayo. Ready na mo? Uy, mananambal na mo. Dahil born again, nagtrabaho sa munisipyo. Nga na-disgrasya ang iyang mama. Nga pagka-disgrasya sa iyang mama, di nakatindog. Kung mag-CR yung mama, ilang aswaton. Kaya hindi naman katindog. Kaya nasakitan na kuno ang ilang tiil. Napila istorya mga igsuon, ningon siya sa iyang busing sa office nila, busing, pabaylua ko og kwarta. Kaya ang akong kwarta, busing, wala na jod. Nagutang-utang namin niya. Si mama, kinahanglan jod, ma-check up sa doktor. Ningon po ang iyang aning busing sa office nila, day, wala pa may sweldo. Wala pa jud ko'y kwarta. Pero, doon ako'y holy and exercise oil. So, iasa man na ako. No? Born again lagi. Ihaplas ni sa imong mama. Sa mo ba? Masih makasave ka. Tiyan, posible na kina. Si Roy, kinahanglan tog doktor kung mama oy di oil. Jasway lang. Jasway lang. So, gadan yang holy. Dito katoliko ha, born again. Gidan niya ang holy and exercise oil. Pag uli niya sa hapon, iyang giaplasan niyang mama. Pagkasunod adlaw ni tindog yang mama nga wala na sakit without operation. O miingon ang born again ni adto sa kumbento, Padre, so say ato, born again ko Padre, no? Sa say ato, niya ako Padre kay magpasalamat ko kay naayo ang akong mama sa holy and exercise oil. Padre, pwede mo balik og katoliko? Kinapwedihan. Is it amazing? Is it surprising? Atong pakpakan og kusog ang ato Ginoo. Amazing, no? Unya, dahil ni duol na sad nga kinadaghanan jud. Kinadaghanan, no? Yan doon na may nagsunod na to sa punto por punto. Naluoy ko nila. Tungod kay lagyo kay sila. Nag-online blessing ko sa mga sacramentals. No? Pure olive oil. Ang inyong paliton. Pure olive oil. Dili BB oil. Hoy. Dili pod iodized salt. Rock salt. Nabisan unsang klase nga tubig. Na one time, na Mayor Garcia ni adto sa kuha, na damay niabot ng mga niabot nga ambulansya. Ang sakay ato, poses. Kinadakaan nga babay. Nya unom ka, tao, ang nigunit o nigapos sa iya. Dugay kayo nilang nagapos, kikita ko sa naman. Muna sign nga poses. Extraordinary ang ilang strength. Nya musulti naglain-laing pinulungan. Naiuban mag-Japanese, no? Naiuban mag-Chinese, no? Waja, achuwa, mga linguist na, mga, nya di ka mao mo, Japanese na, no? Ano lang itong ora? Mura na sila gift of tongue ba? Nantay ma. Yan itabo, akong hinan tong kuan, palingkod lang, badbari ninyo. Ningon ang naghigot. Padre, imong badbaran? Nga muna-muna ganit na mo, hikot ta. Padre, kusgan kay na, gilabay ganit ming unom. Nga ikaw, perting ka kagabaya, no? Basig itsakad dos atop, Padre, no? Ayaw badbari, Padre. Ikaw badbari. So ilang ibadbaran, o niya, akong basa sa holy and exercise water. Ya, samtang sigog ana sa holy water, no, tanaw siya nako. Katawa siya. Padre, siya ganun, katawa man ka. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ang katawa ka? Wala na kay holy water. Pagtanaw na ko, gamay na kay kong holy water. Yamingon ko, kita ka ng 2 ka container sa imong atubangan.
ako nang i-bless ron. Kanang duha ka galon, kung di ka mo gawas, ako nang idigo nimo. Ningon siya, nasuko siya, no? Yan, dito ko sunahan, nag-bless ko sa holy water. Para mahimo siyang holy and exercise water. Kibaw mo, naglingkod naman siya sa plastic chair. Iyang pasan ang plastic chair kay iyang ibunal nako. Dagan siya. Kaya kong bunalan, no? Paspasan. Nakabantay man ko niya, napagamay ng holy water. Ako rang ipasiritan. Naigo ra siya gamay. Nakakita si Mayor sa Garcia. Pagkaigo niya sa holy and exercise water, knock out siya. Dili knockdown ha? Knock out. Nakatug. Wow. Naigo sa kumo ni Pacquiao. Is it amazing? Is that surprising? Naingon si Mayor sa Garcia, kung nahibaw lang ang mga Katoliko, unsa di ay ka-powerful ang holy and exercise oil. Dili nila i-decorate sa ilang altar. Wow. Ay mo kagool, before mo mga uli karon, mag-bless ko ninyog tubig. Na may daghang tubig ninyo, no? Unya, doon na mida nga mga sacramentals. Olive oil. Na kining olive oil, kining mga sacramentals, ang proceeds ini para sa scholarship program. Kaya doon na may nagdanan ng takawader, nagdanan ng takamadto pamigloon, layo kayo. No? Munang, tungod na sa suggestion sa mga tao nga akong daagtok, unya, naghimo na lang tag charity out sa sacramentals. Kaya doon na natay 32 scholars. Tulo kabuok ang college. Nya the rest ana mga high school pa. Ang uban po elementary pa, no? Mga nakatabang ta. So kanang mga sacramentals nasluyo man na, no? Unya na, relax mo. Daghan man ng dana mo, no? Maapod-apod na ninyo. Pero wa may tubig, may tubig, no? Uwan man, no? Pagsahod mo dito, no? Nya kana siya, ayos mo, relax ra mo kay tudluan sa tamo na nako unsaon paggamit. Kay parang magamit ninyo. I-ready ninyong kagalingon kay daghan tang matabangan. Pero kini siyang mga sacramentals, water, oil, salt, o mga Benedictine medal, cross, kay perti medyo ng inita nila. Kinahanglan, before mo gamit na, you should receive first the sacrament. Klaro? Kaya di man ta mga tambalon. Nga mahimo ng magic ang tanan, no? Klaro, no? Na ako ba mga parokya di paduol ang mga pari di magpaduol pero dire magpaduol jud atong pakpakan ang mga pari nato dire, no? No? Wa mahadlok sa virus, no? Amen. No? Kamusang naa dinhi karon, wa mahadlok sa virus, no? Nganuman ni anato ang atong manunobos. Amen. So, saan paggamit ninyo sa holy and exercise water? Ready na mo? Isablig lang katulo sa inyong kwarto padung mo matog. Gamitan na nyo kada adlaw. Mao ni ang holy water. Holy and exercise water. Aron di mo mahutdan unsaon. 1/4 makuha sa holy and exercise water, dugangig 1/4 nga tubig. Dili mawa ang iyang pagka-holy and exercise water. Klaro? Ang inyong oil, kung makwaag 1/4, dugangi gapog pure olive oil. Dili coconut oil. Pure olive oil. Dahil kang baligya na sa grocery. No? Nya karon kay makadamo, nagdaan na lang may ginagbay nga grapa. No? Aron makatilaw mo dayon. No? Unya, kung makwaag 1/4, dugangan ninyo og unblessed nga olive oil. Di mawa ang iyang pagka-holy and exercise oil. Nya tanang pari makabless ni ini. Tanang pari makabless ni ini using the Roman ritual. Okay? Kung muhangyo mong padial dyan, musugot siya, pwede siya mag-bless using the Roman ritual. Ug mao na akong himuon karon, human ninyo maka-avail sa mga sacramentals.
Excited na mo? No? Nya saan paggamit ang holy and exercise oil? Saan paggamit? Nya kinisad nga holy and exercise oil makabantay ta nga dunay mga tawo nga walking possessed karon. Kung inyong haplasan sa holy oil manginit. Hoy. Anak gani inyo haplas ninyo manginit mo. No, there's something wrong with you. Okay? So hadlok naman may anak Father Roy. No. Ayaw mo kahadlok. Mao nay makatabang ninyo. At tubangon na to ang atong kahadlok. Kaya kung magpuyo ta sa kahadlok, wa na ka magpuyo sa pagtuo. Amen. Sa Luke chapter 10 verse 19, mingon ang atong Ginoo. Mingon siya, I have given you the full authority to trample over serpents and scorpion, to cast out the evil spirit, and nothing will harm you. Kung sa gingon ni Kristo, nothing will harm you. Mga bitong daghang nang hadlok aning ministriya, pero sa pagkabasa, nako na ng pung sa atong Ginoo, nothing will harm you. Mo na akong gigunitan karon. One time nanghid ko ni Bishop, ningon si Bishop, bata pa ka. Nangatras ganing daghan kaayo nya ikaw noon, no? Bata pa ka, no? Pero ang akong gikuptan makaigsunan ang Luke chapter 10 verse 19. Bisag batan-on pa ta, no? Nga pare, pero di ta mahadlok sa demonyo. Kay siya mo'y hinungdan sa kagubot sa atong katilingban. Amen? Naadyo yawa. Kita na ba mo yawa? Hoy, kita na ba mo yawa? Hoy, kita na ba mo yawa? Yang ano ni tanaw mo siyang tapad? Kita na ba mo yawa? Ni tanaw sa tapad. No? Dili na yawa. Tinuod niya doon na yawa. One time, madasig mo ani akong isulti. One time, ang nisod, parokyano nako, usa ka parokyano nako nga kugihan kayo, pero walking possessed siya because of hatred. Kana bang way sukod sa baos, ngipon sa ngipon, no? Sa panaban, ngipon sa ngipon, no? Mata sa mata, no? Hangtod sa kamatayon, no? Grabe sila pagdumot. Gikan pas lulo tungod sa mga pagbingkil. Pasa-pasa ang pagdumot. Ug mao to'y nakapossess niya. Akong ipangunta na kay ang nisod niya kung in the name of Jesus of Nazareth, masil man sila na, mapugos sila sulti. Matorture sila ng in the name of Jesus of Nazareth. Kina-powerful na. One time, nakoy gamay nga insert nga storya. Dahil niduol na ko, ang ilang balay infested kayo, ang iyang usa ka anak, dito na naibawaan na mo nga possess. During deliverance na naibawaan niya possess. Usa sa inyong family members possess.